Ang atong ebanghelyo karon mao na ni ang katapusang bahin sa mga 5 ka chapters diha sa ebanghelyo ni San Mateo, diin gihisgutan ang pagtudlo ni Hesus, pagpanudlo ni Hesus didto sa bungtod ngadto siya mga disipulo niya. Nimpili siya siyang napulog duha ka mga tinun-an nga himuon niyang apostoles o gipadala na niya sila ngadto sa misyon. Human namang teaching, human namang ilang eskwela, catechesis, misyon na. Karon ang misyon nga gihatag niya siya mga apostoles mao man ang pagsangyaw sa maayong balita, pagpapahawa sa mga yawa o pag-converter sa mga tao balik sa Ginoo. Sa maning misyon na sayon ni o lisod? Lisod. Niya mo apil mo aning misyon na o dili? Apil. Ngayon, mao sa daron ini human kada humas misa, mao ni ang sequence ba? Teaching o niya sending off. Teaching, sending off. Kada nato misa atong gisubli pagbalik kadtong teaching on the mount ni Jesus, unya ni end up siya og sending the students. Karon ang warning ni Kristo usas iya dagham to siya mga gipang warnings. Karon ang warning niya murag peligro kayo ni. Ingon siya, wa ko magdag kalinaw nganhis kalibutan. Ang gidaan ako espada. Kita gani kag tawo gadag espada unsa may tuyo ana. Tinigbasay gyud ang magdag espada di magtinigbasay. Amo na ingon siya magunay na ang anak og ang ginikanan og ang anak, ang mga ugangan og ang mga bayaw. La unay na pinatyanay gyud. Ana. Ang ato kunong mahimong sa to ngilad nga labing ngilad nga kaaway kana nang sakop sa atong panimalay. Zaman saktos Kristo sayop. Oh, perting sakto ha. Ngano man kinsa may di mag-away nga ang sugo niya niingon man siya kon higugmaon ninyong inyong amahan o inahan, imong asawa o bana, labaw kanako, di kaangay nako. Kung higugmaon nimo imong anak, labaw nako, di sad kaangay nako. Kung imong luwason ang imong kinabuhi, mawad-an ka ana, pero magpakamatay ka para nako, makabaton kag kinabuhi. Kisa may di mag-away ana. Nang litaron imong bana, moingon nimo ay sag simba day kay mag-date usa ta. Nya mingon ka, higugmaon gid nako ang simbahan, labaw nimo. Musimba o sa ako. Di ka to masuko. O ako'y bana na. Di na di ka igbalik. Di mo anak ko diha. Ito anak ko silingan. Niya, ito na siya silingan. Kung sa may bation ni mo. Mahimo na ni mong kaaway ang imong bana. Niya, kisa maro imong higugmaon. Si Kristo o ang imong bana? Si Kristo. Unya unsa man nimo paghigugmas Kristo? Matud pa ni propeta Isaías sa unang pagbasa, ningon siya, ningon ang Ginoo ba nga mao si Kristo, ningon ang Ginoo sa mga tao, hunong na mo anang siging sunog anang mga hayop, kanang inyong pagdupa-dupas inyong kamot hilasan na kay kuana, kanang inyong siging kanta igig ampo gihilasan na kay kuana, kayang inyong kasing-kasing layo kay nako. Tumana ninyo ang tanan akong gisugo, biyai ang sala. Tanawa ha, ang gauna gyud, biyai ang sala. Atimana ang mga kabos, ang mga gigutom, ang mga byuda ug ang mga ilo. Ana. Anaon kuno pagtuman ang Ginoo, biyai ang sala. Nakaron kay gihigugma man nimo ang Ginoo, labaw sa imong bana. Gikan ka simbahan, pag uli nimo didto na masilingan. Kay ikaw man datoy iyang hikap-hikapon, iyang kumot-kumoton, niya kay nisimba man ka. Tuwa siya ni kumot sa silingan. Nakaron pag uli na niya,
Unsa man? Magpahikap ka dili. Sige. Sayod gyud ka nga didto siya gikan. Nya pag uli na niya gikan ka sa simbahan, nya mo gaos-gaos siya nimo. Unsa man? Sugot dili. Sugot. Og musugot ka nga iya kang gaos-gaoson, iya kang hikap-hikapon, kumot-kumoton, nya moingon ra jud kaniyang I love you very much. Kana nahigugma kang Kristo. Pero muwakli gani ka, unsa kapikaw kay buang ka? Ako to nisimba ko ikaw ni lain day buhating yawa ka. Awa na gihigugma na nimo ang imong bana labaw kay ni Kristo. Awa mo kasabot? O ka na mo gini pasabot ana. Pasabot ayaw pagpakasa. Bisan pag ang imong bana nagpakasala na higugma agyapon siya kay maunay gustong Kristo. Aron di ta matakdan na karon. Unsa may bation nimo inig higugma nimo anang tawhana? Sakit o lipay? Masakitan ka o malipay ka? Lipay. Lipay gud ta ang pag-sure mo diha. Unsa man mo buang mo. Nangabit na malipay pa jud ka. Di oy, sakitan ka, porting sakita. Mo na nga ningos Kristo, ayaw na lang paningkamot nga magluwas kas imong kinabuhi. Pasabot ba? Ayaw na lang paningkamot nga ma-maintain imong kalipay, ang imong kalinaw. Dili lagi kalinaw akong gida. Na karon pagpakamatay para nako. Nga pasabot, antusan ng imong kasakit, hangtod yun mamatay ka. Ayaw na pagsigig ingon, kanusa pa man nimo hunong Lord, kanusa pa man nimo hunong. Ayaw na, hangtod ginas kamatayon. Ug anha ka diha mabuhi. Nambot nakasabot ba mo ani ako lison gani ko kasabot. Magpakamatay kuno ta aron ta mabuhi. Nganuan unsa man di ay ning kinabuhi nga gihisgutan ni Kristo? Ang kinabuhi nga Dios nun. Ang kinabuhi nga limpyo, balaan. Mao jud nay tinuod nga kinabuhi. Kining kinabuhi nga atong gitan-aw dinhi kanang ginhawa pa ta, makasimba pa ta, ana makalungag pa ka, makakaon pa ka. Mao man itong gitawag nga kinabuhi. Di man na mo'y kinabuhi para ni Kristo. Di na mo'y kinabuhi Kay ang kinabuhi gyud kanang gitawag niya life, endless man na, immortal man ang life. Because God is life. So ang kinabuhi gidi ay mao gidi ay ang pagkahiusa sa Ginoo. Yang Ginoo kay wa may sala. Adi sa ta magpakasa. Nya kay makasa man gid ta. Magantos ta para mawa atong sala. Parehara gud anang imong sakit. Naakaroy tumor sa imong mattress. Dako na kayo. Unsa may itambag sa doktor ining pa-check up nimo? Ato gining operahan Mrs. or Ma'am, ato gining operahan kay di ni kwaon madaot man gyud ang imong lawas. Awa ha? Madaot imong lawas. Na karon inig pa-opera nimo. Unsa man na? Sakit o lipay? Porting sakita inigihiwa nimo. No, anestesiahan man ka, pero inighupas anestesia maglisod kag lakaw, inigubo nimo porting sakita murag mabungkas ang tibuok kalibutan. Pag antos pa ka maglisod kag lakaw, antos pa kas bayronon perting grabiha, mataptan pa jud kag COVID dito sa ospital. Kamatayon oy. Pero unsa may tumo nganong ning agi man kana, aron ka mabuhi. Na kana gamay lang na siya nga kana ganing kuan ba kana ganing unsa kana example pasabot kinahanglan ta dinis kalibutan masakitan aron malangkat ang sala nga mo'y virus o babag sa atong pagkabalaan o pagsud sa langit. Pagpakamatay. Kay ang tinuod nga kinabuhi naa sa pagkaway sala. Ang tinuod nga kalipay naa sa pagkahiusa ni Kristo pinaagis pagtuman siyang mga pulong. Ang katong gustong mamatay, manindog ta. Busa, pamati kamo kung kamo adunay dalunggan. Kinsa may nisimba dinhing way dunggan. Nakadungog mo tanan sa gibasa? Nakadungog. Kadungog mo squire. Kadungog mo nako. Maayong.
So, paminaw kung doon na kay dunggan, matod pa ni Kristo. Pero ang pagpaminaw, dili pa na maoy gikinahanglan. Matod pa niya, ang akong mga pulong, kaya nga itong mabati, kanamang pulong, di ba? Kabati mantas pulong. Ang iyang mga pulong, kinahanglang inigawas sa iyang baba, matod pa sa unang pagbasa, di gid na mubalik ngadto niya nga dili mamunga. Kinahanglang mamunga gyud. Mutuman gid na sa iyang tumong nganong iyang gipagawas iyang baba. Nakaron kay naminaw man mo, piligro na ni. Ngano man? Unsa may nakapiligro ani? Kay kung dili gani mamunga ang pulong sa Ginoo diha ninyo og diri nako, maimpierno gitang tanan. Niya karon, gusto ba mo nga malangit? Gusto. Kinsay gustong malangit, taas ang kamot. Kanang gusto yung malangit. Oy, tulo raman ka buok. Nganong nanimbangan mo? Kaning mga tao nga nagpunsisok ni Kristo dito sa dagat, dito sa lapyahan, porting daghana ni, mga 5,000 ni kabuok. Alayo ra kay mo, ga social distancing pagita din ni. Mga 5,000 ni kabuok. Pila man kabuok ani nilang naminaw ang nahimong mabungahon sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kadaghanan ani nila mao ang milansang ni Kristo sa krus. Si Kristo nga naghatag nila sa pulong sa Ginoo, ilang gilansang sa krus. Adeloyo ay atong gibutang. Ang mga apostoles, 12 sila kabuok. Usa nila mibudhi gyud ni Hesus nga sige man kita tong paminaw sa pulong. Unya ang 11 pagdakop na ni Hesus, nanagan sila, wa gani mo paduol ni Hesus for at least 24 hours. Wa sila moduol ni Hesus ngano man hadlok sila nga iapil og patay. Amo na siya. Nakaron, andam ba mo nga mupabunga sa pulong sa Ginoo karon nga inyong mabati or anda mong mupatay ni Hesus? Asa man mo ani, mupabunga o mupatay? Amo di ater, lektor man mo, mupabunga mo? Pabunga. Sige, maya. Karon unsa may requirements? Adi, ato sa unahon, unsa may atong angayng bantayan ang mga kontra ba sa pulong ni Hesus? Matod pa sa Ebanghelyo na ay langgam. Langgam ba? Nakabati mo ato? Langgam, bato, og sampinit. Mao ni sila ang mga kontra sa pulong aron dili mamunga. Langgam, bato, sampinit. Ang langgam mituka sa pulong, gilamoy. Wa na, wagtang na. Ang bato mualis sa gamot aron dili makasud nga tus ilawom, mamatay ang bag-ong tanom. Ang sampinit mulumos iyang tabunan ang bag-ong tanom, apatay gyapon. Bikaron, kumusta man mo diha? Wa mo'y langgam. Way langgam diha sa inyong kasing-kasing o inyong una-una. Unsa man ning langgam, kung ato ning padayonon pagbasa ang maong teksto gatong lahuson, gi-explain ni Kristo kinsa man ning langgam. Matud pa niya ang langgam mao ang yawa. Ang yawa. Musakmit kuno sa pulong sa tungunahuna, sakmito niya, wa na, wagtang na, ilisan niya glain. Pananglitan ron ang pulong sa Ginoo nga imong nabati, higugmaa imong kaaway. Kuhaon na siya wa, ilisan dayon og dumti imong kaaway. Bihay may inyong sundo na ni. Maon. Higugmaon o dumtan? Higugmaon. Sure? Sure. Kung mangabit imong bana, ako gining paboritong example.
Bahala na mong nangaigo diya. Kung mangabit imong bana, ang pulong sa Ginoo ingon pasaylua og kapituan kapito. Sakmiton dayon na siyawa, moingon ilisan din na siyawa og pulo nga patagma sa nang buang-buang dako magsalig na. Ana, buwagi aron makamatmo na siya. May mong sundo na buwagan o pasayloon? Pasayloon. Ayuhan ninyo, no? Mga mangingilad mong dagko. Sige, ari sa tas anak, ang anak. Kanang anak, imong anak, tapulan kayo, dako pa yung kaon. Nya di gyud masugo. So pakiro pag yung kaistanan. Unsa may pulong sa Ginoo? Higugmaa, ayaw palaguta. Pero ang sa Ginoo, sa yawa, sakmito na niya, ilisa na niya, moingon ng yawa, latusan na. May nang disiplinahon, mag-anad ng buang-buang. May musundo na ni, kasabaan, latuson, o higugmaon, o niya, dili palaguton. Higugmaon. Uy, ka mga buutan din ninyo. Pwede na mo mga matay. Kana mauna ang yawa, musakmit. Ang bato, muali. Unsa man ang bato, kanabang atong butangag kondisyon. Mubutang tag kondisyon ba? Kanabitang moingon nga ibahin ang imong kwarta ngadto sa imong isig katao. Di ba? Nindot man ano? Ganahan mo ana? I-share ang inyong kwarta ngadto sa inyong isig katao. Okay na ninyo? Okay. Uy, paminaw mo eh. Okay dili. Okay kayo, hasta ako okay sa nanako. Pero inigingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayonan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Okay pa? Mingo adi na sobra na sana Lord. Awa na. Mauna na ang bato kana bang muali ba? Muali siya. Sobra na sana Lord oy. Sige kanang sogo sad nga moingon higugmaa ang imong isig katao. Ganahan mo na dili. Ganahan. Inigingon higugmaa og pagpakamatay para sa imong kaaway. Ika di na sa namadahan Lord. Di ba? Mao na siya ang bato, nya wa mo ana ron. Wa mo ana nga kondisyon. Naigamay. Di na mo impierno na mo ana. Unsa man ning sampinit, matud pa ni Kristo ang mga kabalaka. Kanang gitap-tap ninyo sa inyong naong, unsa man na kabalaka na o dili? Kabalaka. Impierno ako nagtap-tap ra ba sa ko kabalaka sa dili oy, duha ang meaning ana, nganong nagtap-tap ta, nganong ga social distancing ta, duha ka buk meaning. Unsa man? Bunga sa gugma o bunga sa kabalaka. Kung bunga gani sa gugma, ang nasi mong unahuna, moingon ka, dili nako ipatakod ang COVID ngadto sa uban. Di ko gusto nga mahimo kong instrumento sa pagtakod sa virus sa COVID. Sana corona. Munay gugma. Pero kung bunga guys kabalaka, magsikag pasiplat sa imong tupad, wa baka ni virus ay. Murag wa ra ba ni siya muhaom sa edad nga giingon da nganong ni amni dinhi. Kani ba siya ba masinupakon gyud kayo gada lagi bisdangan dinhi. Magsikag ana ba? Kita ka maglagot ka, meron tagsiyang tay matakdan, labi nagnay mo ubos, ay di amo diting COVID niya kung tupad ana. Mao na say kabalaka ana. Nya sige din kag hugas anang imong kuan, nya imo pagi sa pasiritan o kuan bahalag maigo na yang mata sa alkohol imong anaan kay nabalaka lagi ka. Ana. Dihay man mo ron ana nabilong. Kanang pagtap-tap nimo bungas gugma o kabalaka? Sa gugmag kabalaka. Gugmag kabalaka, padong na mo sa impierno. Nakaroon unsaon man nato ni pagtangtang ang mga langgam, ang kaning bato o kaning sampinit. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinahanglang mag-antos tag maayo. Unya ang ato ra gyung hunahunaon nga kining mga pag-antos nako karon gamay ra kayo ni kun itandi sa kabulahanan nga akong dawaton sa Ginoo. Pasabot di ay set
let us set our minds on heavenly rewards. Atong pangandoyon ang langit nun nga mga ganti, bahala nagmag-antos ta dinhi. Dako kayong pag-antos ang pagsupak sa yawa, mga igsoon. Ako bitaw, na magyud ko'y pag-antos, pananglitan, kita ko ron diya cute kay ignaw, no? Nga babae, niya mo smile na ko, niya mo text po nga, father, ano ba? Nindot sa paminahon ba? Niya may ngora jud ko, di lang jud ko mo reply, yan. Yawa ni. Sayo na, dili. Sayo na. Pangutan na inyong mga bana. Oy, kana inyong mga bana. Dugay na kayo nang nag-antos ninyo ba? Klaro kayo? Nya daghan biya kayo ng cute-cute ron diya. Pero believe lang ko nila kay may kay mo tago. Ade joke. Kamo day mga asawa, wa day mo mag-antos sa inyong bana day. Nag-antosan. Pero kay lagi di gyud nimo entertainon ang yawa. Sige lang yung kagakos anang yawanon. Anong nangahilo mo diyan? Pag-antos, mag-antos kita. Mawabitaw ang atong tubag sa atong salmo. Ang sagit tubag na to? Ang binhi nga nahulog sa mayong yuta. Muhatag og mambungahong. Ang binhi nga nahulog ngadto yuta, muhatag og maayong ani. Tanawa ang binhi kanabang seed, ini kahog na siyuta. Unsa giunang mahitabo, malata gina siya. Gubuon ang iyang hitsura, malata, mamatay, madunot. Una ka ng inyong mga naong o magsunod yung Ginoo, gubuon gina, maghilakab, agas imong luha, sunod, tapot sa imong sipon, abot pas imong laway, agas panangari. Guba ang imong kalinaw diri, magguba gina, gubuon gina tanan. Patyon gitas Ginoo ang tanan. Nya ini humanda yon og kamatay sa seed. Unsa may resulta? Moturok dayon ang bag-ong seedling. Kana inindot. Kana bang inighuman imong hilak? Nya mugaan man na imo diri no. Magsikag hilak kay imong bana niadto siyang kabit. Nya human sige nimong hilak mga 24 hours gyud nimong hilak kay mga 3 days man imong husband dito nagsiglumlom siyang kabit. Ika sa 24 hours sa kang hilak guba kay imong naong ana. Nya imo ra jung gidawat. Tanawa, di ba? Iguli ana imong bana, mag-smile na ka. Mingon na ka kanigoy nakapaturok sa akong bag-ong gugma ning animal dahi. Ingon ka Lord, bag-o na ning gugmaha akong ihatag niya. Kasauna, gugma man to para sa bana nga buutan. Karon gugma na sad ni sa bana nga nangabit. Di ba? Mukha yun. Sige, manindog ta. Kung ang bata sapnayon sa iyang mama, kung sa may bation sa bata, mabalaka, dili. Kung ang bata, biyaan sa mama, kung sa may mahitabo sa bata, hilak. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Nagsagang ba, nagsapnay, nagamuma, nanalipod sa iyang syudad. Muna sa unang pagbasa, ning kurog-kurog nga ang hari, ang iyang mga kaubang mga katawhan sa Huda, ning kurog nagmaayo kay purting liguna ning mga haria nga nisulong ningon ra gyud Ginoo. Og motuo lang gyud kanako, kana sila mura ra gyud mga agipo, duha ka buk agipo nga hapit na mapawong. Hadlok ray kanang agipo de nga hapit na mapawong. Hadlok mo na dili. Kamu magsige magimog lungag kahoy na inyong agon. Tapara kuno na duha ka agipo, minggulo kadako kayo. Gamay ra kayo agipo, daram ginagludan animo patay naman na. So ang mga tao di ay nga gamhanan aning kalibutan na sa mata sa Ginoo wa gyud huyang ra gyud kayo. Nya kita hain man ang atong kahadlok usahay o dili usahay kadaghanan gyud. Kung magtan-aw na tas mga gamhanan or mga banggiitan aning kalibutana. Nya malimot dayon ta nga ang Ginoo di ay mao day nagsagang nato. Dunay panahon nga ang bata kugoson siyang mama mulimbag og maayo, no?
Kay munaog yun. Niya gunitan, ayaw lagi, ana, amulimbag yun. Kay manaog yun siya, di siya pakupot. Inignaog, dagma din dito, bungi din naong. Kugos na sad. Mukuan na, mukupot na diris liog sa mama, kay perte naman pagkabungian. Kakuha mo na, kamo, dili mo mulimbag o gunitan mo sa Ginoo. Maganaong ninyo, sus. Mukisi-kisi gyud kay mangita gyud atong kaugalingong gusto. Mao na nga niingon si Jesus diri, pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot nimo Betsaida, pagkalaot nimo Capernaum, purting daghanan akong milagro gipakita nimo nga pakita gyud akong gisapnay tika, giayo nako inyo mga masakiton, gibuhi pa nako inyong minatay, multiply pa kog pagkaon, purting daghanan akong milagro gihimo. Yang anong wa pa mangyud mo maghinulsol sa iyong sala, mo kisi-kisi mangyud mo kay magpakasa mangyud. Kana magong sala nga igsoon, kana bangkada nato buhat og sala, mura tag bata ba nga mo ipsot gyud sa kaning kamot nga nagsapnay niya siyang ginikanan kay magduwa gid sa ditos tubig, kay magduwa gid sa ditos karsada hantod maligsa nala sa balhabal. Muna kita. Ana gisapnay na dinhi sa simbahan, sigihag tudlo inana amo sikrito pagyug suyop dito. Lord, sabtalan ko, musikrito pagyug puyo-puyo dito, ana musikrito pagyug kabit-kabit dito, musikrito pagyug homosexual activity. Siging simba sa simbahan, sige sang tipon-tipon sa iyang isig kababayo o isig kalaki. Nya mingon din, sabtalan ko, Lord. Apil na ning nagwali. Ibaw din mo sa kung sa diay. Wow, muna nga naingon si Kristo, ikaw Corazin, aki sa to, Capernaum ba to? Gusto kang muabot ngadto sa langit? Kisa may gipasabot aning, gusto kang muabot ngadto sa langit? Kisa mo ni sila, kaning gasigig simba? Gusto magin mong malangit, di ba? Muna inyo yung simbahan kada adlaw, bisag inong kwarantina, di yun mo sugot, kay mo simba yun, bisag ingon imong edad, di pa pwede, siya mo simba yun, kay mamatay yun kung di ka simba. Pero kusog lang yapon kayong masuko, kusog lang yapon kayong manglibak, daw lang yapon kaayo, igihan lang yapon, masinahon lang yapon, libakon pahastang pare. Ay, sama na. Wako moingon nga ni ana dinhiro na nimba na sila, wako moingon ana, pero posible pod. Gayon zaman, mura tag Capernaum, sigig simba kay hantod moabot sa kunog langit. Unya, wag yun maghinulsol sa sala, wag yun mobiya sa sala sa pagkaigihan ng iyang yuta, kanang iyang kural, kanang iyang tanom, kanang iyang gidihang mga pala kinihaay gyud maayo. Siging paningil anang utang nga wa man ginagitudlo sa Ginoong paningil anang utang. Ayan zaman. Tanaw mo muna ko. Masinap anang amelioration nga pila ra sa gina. Dali ra kay nang isugal og tungit, iinom og kulapo, hurot na na. Nya mag-away pa gyud nganong siya gitagaan ako wa. Mag-away tungod sa kwarta. Gisugo bagutas Ginoo nga mag-away ta tungod anang kwarta, tungod anang mga butang, tungod anang balay. Gisugo batas Ginoo ana pakig-away ana. Wa oy, ang iyang gisugo nato pakig-away sa yawa. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Kay ang yawa murag liyon nga nagmove, gasigig tuyok-tuyok nangitag iyang tukbunon. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Matod pa sa atong unang pagbasa, niingon si Propeta Isaías, kung wa gani mo'y pagtuo, di gyud mo mulungtad. Karon hay naman ang atong gituhuan, tuo na kaita sa atong mga medisina, tuo na kaita sa atong mga scientific nga mga achievements, tuo na kaita ng internet, kanang satellite, pero wa na ganita kapasalamat sa Ginoo nga maoy naghatag sa nature, sa energy, kanang ilang gitawag og wavelength, unsa pa na diha radiation, unsa pa na diha nga ilang gigamit aning ato karong communication na kupot-kupotan nalas kamot. Wa kita kapasalamat. Ako mogamit ko sa akong cellphone, maingon jud ko salamat Lord. Gitagaan mi nimo ani.
Pagkagamhanan nimo, wap aga ni mabuhat ang kalibutan, imo na diayng giandam daan nga pwede rami mo communicate bisan og wa nay linya. Kisa may gahimo dayana, ang tao igo ra tang ni pahimos oy. Para ragod anang moingon, ako nakadiscovery ko og oil. Unsay tawag na kanang bang magmina og oil ba? Oil spring. And ana, katong nas Alegria o uban pang mga lugar may Palawan. Unya di ka pasalamat sa Ginoo. Mag-ilog na hinoon. Unya iya gitong koralon didto, nya ang income ato iya gyud. Nakadiscovery ko og usa ka dako kay minahan sa Bulawan, ako ra gid ni ang musagol patay. Di ba? Ano? Ang akong balay, ang akong yuta na ay tuburan, ayaw gyud ninyo hilabti kay ako ning tuburan. Dinhi sa San Vicente Ferrer nga Paris, daghan kayong ni-donate karon. Hasta tibok kalibutan, nana nang donate na dire, giangkon daing Padersiano, ako gining donasyon. Ay mo paghilabot. Mao na. Impierno dayon, matod pang Kristo, imbes mo adto kag langit, itambog na hinuon ka sa impierno. Mga igsoon, pagkanindot kung musalig tas Ginoo, istorya bitaw may gabi di jud nako matugkad ang grasyas Ginoo labi na karong panahon aning pandemic, panahon sa krisis, unya ang nagdonate nato dinhi mga kahibudngana na kaayo ba? Kahibulungan na kaayo. Kagahapon, lain na sad nga makapatandog sa balatian, usa ka masakiton nga wa gyud kailangan nako. Sige lang og paminaw sa misa, misugo sa iyang pag-umangkon ba to igsoon nga mo hatag og donation gipadeposito sa akong account niya. Pagtan-aw nako 100,000 ang gisuod sa account. Masakiton pa siya karon. Di kalakaw niya, di sa dato, pero mihatag siya. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, ngano man nga wa man ni kailan ako, wa man ni siya makaanhi dinis ato, masakiton pag yun, gagasto pag yun siyang sakit. Ngano man nihatag man siya ingon aning kantidaran, taliwa siyang pag-antos karon. Kana kinsa may nagpalihok silang kasing-kasing ngagikan atong June first week of June hangtod sa first week of May, practically 1 month ang donasyon nato para sa atong project dinhi ning abot na og 4 million. Kisa may makakitag 4 million ana karong panahon na in that span of time. Kinsa may nagtandog sa mga kasing-kasing aning nagdonate dinhi? Si Father Siano? Oy, kani palang naong nakodaan, di na mo matandog maglagot na mo aning naong nga. Ang butang madre matandog ba? Ang ako palang batasan daan, oy, ang makahibaw palang mo, napangutan-an ng mga sakristan diya. Giagwanta na lang gina nila, o wa lagi sila bahis kuliktan gamay, di na gina, mukuyog na ako. Napangutan na sila, ganahan pa ba na mukuyog? O doon na lang gihigayon nga makaikyas mo ikyas gina. Ang uban gani mo ingong yun, bisa nagkuan, pader mo uli gyud ko pader, kay gimingaw ko sa amon ako waday ka maluis pare, nga wa man ni uli-uli. Sa bahala na kadiya pader, na uli gyud ko sa amon. Biyaan yung pare. Nga anong nangatandog mo na sila? Tungod na ni San Vicente Ferrer, tungod na sa atong Ginoo nga nagsapwang sa atong parokya. Nya kay necessary maning ato mga proyekto, iyang ipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga dunay pagtuo. O gihimo niyang agianan sa iyang grasya. Ang iyang yung reminder nako, Father Siano palihog in town, ayaw gyud pangangkon ani. Ayaw gyud pangangkon, pwede tikang patyon karong gabi okay ra gyud kaayo. Ayaw na pagunahuna kisay mohuman anang imong project. Kay naa sila sa Brad Boy, Brad Loloy o uban pa. Ibili na nila haron sila'y mangutkot silang igumay. Pero di sad mo mabalaka kung mamatay ko karong gabi. Kaya nga naman, ang Ginoo lagi mo nagsapwang.
I-announce lang na ninyo, si Father Siano namatay na, ang project, kuwangan pag mga 3 million. Tanawa, di ba ikaugma? Wa na mo'y kulikta. Mudaghan, tungod sa kamatayong Father Siano. Kaya kisa may muhimuan na, ang Ginoo. O na, kamusad, ay sad mo kabalakag, mga matay mong tanan. Di ako nga mumisa ninyo. Libre. Libre. Ang akong mga anak pa dir, ay gisapwang na nas Ginoo. Siya'y gasapwang anak, dili ikaw. Unsa ragoy mahimo nimo. Ang akong bana pa dir, samot na. Tu ay silingan nga musapwang anak. Manindog na ta. Si Saint Bonaventure, obispo o doktor sa simbahan, 14 niyang Braita, gitawag ni siya master sa ilang panahon, tawgon gani kag master sa philosophy o sa theology. Wa na gyud ka ana, excellent na gyud ka compare sa tanang mga teachers. Abisag karon, ay master karon, ano man gina, ngilngig naman gina siya. Pero ang iyang gitudlo sa katawhan o sa iyang mga kauban diha sa iyang order nga ang journey to God, kanibang journey to God, di kuno magkinahanglan og intellectual capacity. Dili makuha pinaagig research kuno diha sa kaning mga libro. Dili makuha pinaagi og eksperimento para na mga scientific. Kung dili makuha ra gyud kuno sa atong pagsigi og pangandoy ana, the longing to be with God. Di na jud kuno na ma-explain og mind, the longing ba to be with God. Kana bang mangandoy ta nga mahiusa tas Ginoo. Nya di kuno ta kapangandoy basta dili ta itukmod sa grasya sa Espiritu Santo. Kamo nanimba mo ron dinhi kisa may gatukmod ninyong manganhi mo. Usahay ang magtukmod ba nato dinhi ang atong kahadlok. Dili ang Espiritu Santo kana bang itukmod kas imong kahadlok nga hala naarabay pandemic manimba kita magampo kita kay sus nasakit ra baskuan na magpamisa kita kay sus aron maayo si kuan kisa may gatukmod nimo ana ang imong kahadlok ang imong kabalaka kana jung ang nagtukmod nimo dinhi ang imong yung ano ibang pangandoy ba nga gusto jud kang mahiusas Ginoo, bahala nagmamatay kas COVID, bahala nagmatakdan kag COVID, basta nahiusa lang kas Ginoo. Saman mo na gatukmod ninyo. Ambot lang. Nga naman, matud pa ni Kuan San Bonaventure, mas importante man ang kayo kaysa iyang siga. Hay may mas importante ang danag o ang kandila? Ang kandila. Ang kandila. Hay may mas importante ang ginalon nga tubig o ang tuburan sa tubig? Ang tuburan. Na siya. Hay may mas importante ang tao o nga mo'y gabuhat, mo'y binuhat o ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tao? Ang Ginoo. Mao na siya. So kanang natupad ninyo, di na importante o mga matay na sa COVID. Kanang inyo rong gibiyaan dito sa inyong balay nga nangatog pa, bahalag mga matay sila. Ang importante, kinsa may naghimo nila. Matod pa ni propeta, kinsa tong diri sa atong first reading, o sa atong kuan natin? Isaías. Propeta Isaías, nanudlo ang Ginoo nga ang Assyria, kaning Assyria gud sa ilang panahon mao man ni ang hawod kay tanan, mo bay lig-on kay nga nasod ba sa ato pa nang panahon karon mura na sila Amerika, Russia, China, inana no, mga lig-on ba kanang mga superpower. Nya wa sila motuog Ginoo, ang ilang gituhuan ang ilang kaugalingon, pero kay ang Ginoo man siya nagbuhat gyapon nila. Ingon siya, looy kay mo mga Assyria, gamiton ta mo paggunob sa mga tao nga wa say pagtuo nako. Mura mo wasay ba nga mo haros nila, pero ang nakaluoy lang ninyo kay inyong angkonon nga kamo ba oy gamhanan.
Mao nang moingon kuno ang Assyria nga wa nay mo tingog, wa nay makatingog, way makatubag nako. Di ba na may mga leader nga ingon ana, way makatubag niya, siya ra gihawd. Sa inyong balay, nay makatubag ninyo. Naay makabadlong ninyo. Na. Inyong anak, pwede mo badlong ninyo. Di nyo kasabaan. Kaning gawali, naay makabadlong ani. Kamu ni badlong na mo nako. Dili hadlok sa mugabaan. Mao na. So wa nay makabadlong niya, hutdon kuno niya patay. Ana ang musupak pat yung kontrolo niyang tibok kalibutan. Naaroy mga tao sa kalibutan nga mga super wealthy, super power, super intelligent, super sikat nga para nila sila nay mo kontrol sa kalibutan. Ang Ginoo ana magsige ra gyud luoya nimo. Nalimot naman ka nga binuhat ra ka. Moto iya dayang giingnan pagdayong ending. Nindot kay pagka analyze ba? Magpagarbo ba di ang lansang nga siya mo inidot? Nya malimot siya sa martilyo nga mo'y gadokdok. Nya magpagarbo di ang martilyo nga siya nagdokdok sa lansang, malimot di siya sa panday nga mo'y nagunit niya. Magpagarbo ba ang gabas nga mo'y niputol? Nya malimot siya sa gagunit niya. Manghambog ba ang sungkod nga siya mo'y nialsa sa nagsungkod? Nalimot siyang gikuptan ra siya sa nagsungkod o gilabay siya sa daplin. Wala na siya kapuslanan. Mao na giingong Saint Bonaventure, sintro sa Ginoo. Pangitaa ang Ginoo, panganduya ang Ginoo. Kay siya mo'y naghimo nimo. Ayaw na panganduyang imong bana, bahalag di na mo uli. Nga naman, ang Ginoo mo'y panganduya. Yang nakanindot rabas Ginoo mga igsuon, kung magsigi tag pangandoy niya, mag-anam siya pakita. Nga naman, matud pastubag nato sa Salmo, ang makatubag na ay 100,000. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo di gyud mo biya sa iyang lungsod. Kinsa man iyang lungsod, ang mga taong nangandoy kaniya. Di gitabiyaan. Di gitabiyaan basta nangandoy taniya. Unya ang nakanindot lang kay di taniya biyaan, suplayan taniya sa daghan kaayong mga grasya, pero di gid ta malimot nga siya ra gyud nagsupply ana. Kana bang the more nga makadawat as grasya, mag-anam na noon tag kahambol, mag-anam na hinuntag ingon di jud ko angayan ani, di jud ko angayan. Kani bitang atong project dinhi. Na nangaukab naman ning atong tiles karon, gipangtangtang naman na kay ilisa na nag-granite. Kanang atong granite almost kambi na 400,000. Unya makapalita punan pas tiles. Padung ginag mga 700,000. Nya makapalit ra ta. Nya ako day gapalit ana. Nya ang nag-donate ana, ang nag-contribute ato rin, manghambog sad sila nga ako'y naka-donate ana. Kanang atong stained glasses nga 7 sacraments gipang-angko na na. Usa na lay wa pa mo submit sa iyang giangkon. 165,000 na, 7 ka tawo ang nag-angkon ana. Nya manghambog dito sila, akong kwarta mo'y naka-stained glass ana. Nya kaning ato dinhing ilawom kanang 14 Stations of the Cross gipang-angkon na pud na tag 40,000 na siya. Hurot na pud nag-angkon. Nya manghambog to sila nga ang akong 40,000 mo'y naka-stained glass anang San Vicente Ferrer. Nya ang stained glass na ni tanan kana akong gisgutan, manghambog des Padersiano, ako'y nagpa-stained glass ana da na simbahan na. Labi nag ibalhin ako laing parokya ba nya ang ibalhinan nako perting batia. Maingon din ko, layo rin ni San Vicente ay. Ana, nya maingon sa duta San Vicente bay. Ako gahimo na. Maingon din ko ana day. Maingon ko joke. Di ko maingon ana. Narabas tay bagong stained glass kana makapabeauty ra ba na sa atong simbahan. Natubangan ay kanang katok ngingon duha si Our Lady of the Most Holy Rosary o si Saint Joseph, the husband of Mary, mo atong ibutang des ubos. Nakadawat na kuskutisyon gabi, tag 125,000 ang kada usa. 125,000. Nya karing atong dako kay diri nga
ilungag di anang sintro nga mao gi atong kana ganing murabag evangelization sa katawhan nga mao ni San Vicente Ferrer Paris. Litrato na diha ni San Vicente Ferrer kuyog sa tulo ka anghel. Nindot kay tanawon, nahuman na sad ang stained glass diha. 12 feet diameter ana, dako kay na 270,000 ang cost. So 270 nya diay tag 125 duha ka buok. Sige, paglumba mo diha og kinsay makaangko ninyo ana. Nya i-takes lang ko. Pero ayaw ang kunang imo na. Instrumento ra kas Ginoo. Inigtan-aw nimo sa imong bank account, ayay paigo man din 120,000. Atik si ko, Father, ako'y angkon anang Mother Mary, ako'y angkon anang Saint Joseph. Labaw na gyud mo yung ako'y angkon anang San Vicente Ferrer. Lisod man na siya, no? Una-hunaon kita ba maglisod ako, kadako na pa diri, kadako. Galisod sa ko atong tag 165,000. Naglisod na mangikos tag 40,000. Pero ang Ginoo daghan kay siya sakop siyang lungsod sa tibuok kalibutan. Nahibong lang ko, di man taga San Vicente Ferrer Parish ang nangangkon lang, gani galabi ang tuas gawas. Haron pag matuod ba nato nga taga San Vicente nga okay, nahigugma mamos Ginoo, arang-arang man sa mo pagkabutang diha. Pero ayaw mo pagunahuna nga kamuray mo panindot sa inyong simbahan. Kay kanang inyong simbahan, simbahan ka na sa tibuok katawhan. Ang simbahan, iya sa tibuok katawhan, sa mystical body of Christ. Nya dinhin ako nakita ba, kini karong nagsigig donate na to, na lain-lain, tibuok kalibutan, nagikan ba, tibuok kalibutan ba? Nakaingon ko, the mystical body of Christ. Nya kinsa may na nag-ampo sa dani nga manghatag ni sila para mo arang-arang ning atong naong simbahan. Ang mga santos pod nato nga mga kaliwat o mga higala nga tuan sa langit. Sila tingali to ang nagbili ninyo giyuta nga karon inyo nang giawayan. Sila way siguro no kani nga santos katulog kay mga buutan kayo sige intawog hakot og kaning yuta nya gibilin sa mga anak na karon mga anak ay wa magtingganay. Pero na santos na to sila, bahala na mo kamo dinhi, wa na mo mahinomdom kinsa gihatag ninyo yuta, hangol naman kay mo hasta inyo igsuon, inyo namang ikiha. Bahala mo diya. Na impierno na mo. Mo na hinumdumi. Kinsa may gihatag nimo. Ako bitaw karon maingon jud ko mo share ko nila diri ba sa akong mga kauban. Ingko nga din ajud ko makaingon nga ako'y tag-iya. Aning tanan. Muna the more I become humble and relax. Relax kay ko. Muna di na ko mangayog stipend. Relax naman kay ko. Kuan lang. Kuan na. Makatampo sa kuan akong stipend. Mo average ko na akong stipend kada buwan og mga tingali na anas mga 50,000 or 60,000 niya ako nang itampo diri wa na sobra na nausa ka stained glass. Di ba? Mausa na akong gamayng tampo aron ma-feel nako nga dili ako'y tag-iya. Usa lang ko sa membro niining maong community nga giatiman sa Ginoo. Nya the more nga ingon anita, di man mo biya na tong Ginoo, magsigi siyag supply sa atong panginahanglan aron ta malipay pero wa magpasabot nga di na ta mga matay. Si Saint Bonaventure gisupplyan sa wisdom o sa iyang kaayo sa tanang mga grasya, nahimo pa siyang kardinal, nahimo pa siyang superior general sa ilang order. Tag-as kay na nga mga ranggo nga di na maabot ni bisan kinsa. Nakasuwat pa siyang mga treatise sa atong pagtuo nga purti gyud ka excellent. Pero namatay siya 56 years old. Ako karon 56 years old, wa ko'y nasuwat. Ang saad sa Ginoo diha sa atong unang pagbasa nga ang dalan sa matarong hapsay ug ang ilang kinabuhi husay. Kumusta marong inyong kinabuhi, hapsay ug husay? Hapsay. O dili gani hapsay, gubot gani, nya dili husay, pasabot ana dili mo matarong. Ora na, simple kayo no? Pero pag abot sa ebanghelyo mas nindot ang gisaad ni Kristo. Ingon din siya, umarimo nako
kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan kay bisag hapsay ang daan pero perting bugatas imong gipasan muram sa kag maglisod. Karon gipang siminto naman niya ato mga daan dinhi pero suway ug lakaw gikan diri may tabla niya padung adto sa kuan may dias may yate niya pagpasan og perting bugata lisod oy. So gipun-an ni Kristo dili naman siya propeta ang nagsulti. Ang anak naman gyud sa Dios, ang pulong naman gyud sa Dios nga nagpakatao. Ang tinuod ay nga hapsay ug husay nga kinabuhi, dili lang day hapsay ug husay ang agianan. Ang kinabuhi pag yun nimo gaan og sayon. Ningon siya, isangon ang akong yugo og ano to? Adi. Ano to? Umari kamo kanako kamong tanan gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Unya isangon ang akong yugo kay ang akong yugo sayon o ang akong karga gaan. So ang kinabuhi gyud sa matarong gawas nga magsubay siya hapsay nga agianan gaan og sayon pagyud ang iyang karga basta suod gyud tas Ginoo. Nya mao ni siya ang misyon sa mahal nga Birhen Maria, ang pagtudlo nato sa pagsubay aning dalan nga hapsay nga mao si Kristo who is the way. Unya pagpasinati nato sa kanabang kinabuhi nga gaan og sayon. Karon na nagtap-tap man gid mo sa inyong mga naong kadaghanan, ang uban wa magtap-tap basig wa tingali na COVID. Ang pari sa duwa sad di ada sa kuya ako. Kaning kumusta man kanang inyong gitap-tap sa inyong naong nakapagaan o nakapasayon ba na sa inyong kinabuhi? Ha? Tubag. Depende na nimo. O tarong ka nga pagkatao, buutan kang pagkatao, kanang imong gitap-tap sa imong naong, nakapagaan o nakapasayo na sa imong kinabuhi. Pero buangon gani ka, kana, kapabugat yun na. Pero niingon si Propeta Isaías, diri sa atong unang pagbasa nga, ang mga tao, bisag ang Ginoo midungaw na ngadto nila, bisag mitabang na, mohimog yung mga binuang. Mauna nga nakatagamtam silag silot. Di na kuno sila kamaong musalig sa Ginoo, di na sila kamaong muampo. Mauna gibati silang kasakit nga mura silag kanabang babay kuno ba nga nagbati nga muanak na portig yung sakita. Pero pag anak nila hangin ra may nigawos gipanuhot ra dayto. Nindot manguta tutog bata mo gawas kay malipay man kay kakita ni mos bata. Uy hangin raman pero ang kasakit sama gyud sa kanang kaanakon nya niburot pong ilang tiyan. Ang pari ra barong gamisa dako na kay tiyan. Nya unsa man na maunay kinabuhi nga bugat og lisod nganuman kay wa naman mosalig sa Ginoo, misalig naman sa ilang kaugalingon. Portig yung gaana aning musalig tas Ginoo. Ay example lang ni ha. Di ba niingon ko nga naatay bag-ong tulo ka stained glasses no. Kanang duha there's ubos kang Mama Mary o kang Saint Joseph tag 125,000. Asa man ta mangitag 125,000 karon? Nya akom nang gi-announce kagahapon. Nakabati pa mo ato? Wa mo ato nang atog. Pagmata na ko rong buntag, nibasa ko sa akong mga messages sa kaning messenger, naanay duha nga niangkon sa atong duha ka stained glasses. Pulos tuwa naka-base sa gawas. Di lang nato isultiangan, kaya di man sila magpasulti ilangan. Ang usa ni specify gyud Father, kanang kanalas Mama Mary ako. Yeah, you know, Father, debutig yung kong Mama Mary. Yeah, this is the first time in my whole life nga nibuhat kong ingon ani. Nako, you will be surprised soon. Siya para gining Mama Mary. Hapit na lang sumpay, badi gini para nimo. Para gining Mama Mary. Nya karon kay pista man sa ron sa Our Lady of Mount
Carmel, pista sa Ros Guadalupe, pastang surtiha adto niya no. Nya dili pagid siya ingon siya dili sad ko kwartahan pa diray. Kaning ako kuan lang gid nako kana ganing kalipay lang gid nako nya pag nako sige imo na si Mama Mary nga stained glass umuli ka dire Cebu og adi man amo taga Cebu to siya. Kana ganing bisitaha lang niya dire. Pero dili na nato isuwat ang ilangan wa man kitay isuwat no kay mas nindot man nga adto isuwat sa memory sa Ginoo ug sa kasing-kasing sa Ginoo ang ilang mga ngan, di ba? Di masad mo muuyo noon. Niya ang usa, dili gyapon siya kwartahan. Matud pa niya, lisod ba yagid akong kahimtang Father, pero pag announce nimo nga naay ko niya wala pa ni angkon sa tag 125, gusto jud kong modonate. Nya karon nga imo kong gidawat, 40 gid na kong lipaya. Kinsa marong panahon na malipay nga muhatag 125,000, lipay kay siya nga muhatag. Ang pare gani maglisod magani hatag 25,000 mangutkot mong gisoon sa mupay jutay kay kolekta pangininglan pamantaan ni. Ang amo gani rong ganing kuta gani ngadtos archdiocese 50% ra man gani among ihatag kay galisod sa kolekta. Di ay nihatag og 125,000 nga dili kanang dato nga tao lipay kay siya nga gidawat ang iyang gihatag. Diin man gikan nga kalipay gikan sa Ginoo. Mao kana ang giingon sa Ginoo nga kun muduo lang mo nako nya magkasuod ta ang inyong kinabuhi sayon og gaan. Pero ang pinakagaan ani ron kinsay moangkon ni San Vicente Ferrer nga 270,000 abangan ang susunod na kabanata. Basig maka-announce ko og mano nga nanay mo angkon kuha sa danay 270,000 murag din agi na buga din agi nagaan og sayo no. Murag bugat og lisod agi na. Pero depende no. Kay kadto lang ato lang yapong hisgutan og iampo nato kadtong nakapasyak nako nga naay midonate nato dinhi og cash gyud nga 500,000. Usa ka bedridden masakiton wa pa ko ra makapangumusta hangtod karon pero part gid na siya sa akong pagampo. Dili to sayon ay di gid to sayon pero sa iyang bahin for sure bisag gahigda siya galisod na siya ginhawa tungod sa stage 4 nga cancer. Hibaw gyud ko gihapuhap gituron siya ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos kuyog nila ni Saint Joseph, Mama Mary ug ubang mga anghel sa langit. Mahimog yung gaan ug sayon ang iyang kinabuhi. Kay lagi saad nas Ginoo basta mo kigsuod mo nako gawas nga hapsay ang inyong daan nga subayon gaan og sayon pagid inyong karga. Bisan ang pinakalisod nga karga aning kalibutan na dali ra kay nanakong himuong sayon ug gaan. Nya dili gina mamakak ang Ginoo, no? Kini lang ato dinhi balik-balikon jud ni nako hantud ko mamatay. Sunan kani atong project kadako ani unya kana ganing panahon aning COVID, panahon ani ni ang atong krisis, financial, health og situation. Unya mura og mibukbo og maayo ang grasya dinhi nahimong gaan og sayon kami magsigi na lang midiri kaon. Onya sa muna sa Ginoo ang amo lang gibuhat akong gibuhat ambot ring ako mga kuyog naningkamot lang ko nga musunod ko gustos Ginoo taliwa sa akong kahuyangan. Mingon jud ko Lord sunod jud ko nimo di ko musunod anang madre sunod jud ko nimo. Pero nabay aroy madre nga buutan sad kaayo mintext nako mga og mi-inform Father ang among community miisip gyud sa imong misa sa online nga usami sa imong mga online parishioners na sila sa somewhere in Mindanao. Nya nagtampuhay gid mi Father kasagaran na mo diri mga senior naman 70 to 90 years old sa among community. Ang nama may mga ginagmayng allowance kada buwan nga personal na mong allowance sa ilang community. Ila jud kunong ni spare sila, nagtampo-tampo sila og mihatagan hinato og certain amount. Singnan gana. Na-touch kay ko kay mga religious manggodo niya mga kuan na ba mga gulang na ba? Ana. Pasabot
lawom kay sila og pag-ilas Ginoo nga kanabitang nakita ra nila diha sa online nga misa nga niapil sila unya naay panginahanglan ang maong simbahan, nibati dayon sila ngano man gitandog sa Ginoo pag-ingon nga part ni sa atong simbahan. Nagkahiusa ang simbahan bisag asa pagikan o gihimo na sa Ginoo in a very very easy, simple and very relaxed way. Kisa may muhimo ani ang Ginoo mo ni kaning atorong kinabuhi kaning COVID, galisod man tag maayo, stress naman kay ang kalibutan. Usa ra gyud ako aning description tungod kay generally speaking ang katawhan sa kalibutan karon labi na gyud sa atong mga leaders sa communities either sa gobyerno or sa simbahan minus na kaita og pagdangup sa Ginoo. Haguka kaayo ang atong pagsalig og pagtuo og pagsunod sa Ginoo. Generally speaking, dili tanan. Gasalig na tag maayo sa atong abilidad. Gasalig na tag maayo sa atong kwarta, sa atong gahom. Nga murag kita nay makahimo sa pagsulbad sa tanang buhat nga kana makadaot sa atong lawas dinhis kalibutan. To the point nga di na nato paminawon ang Ginoo nga nag-ingon higugmaa ang kinabuhi mo approve na tag abortion. Higugmaa ang pamilya hangtod sa kamatayon ni approve na ta og divorce. Higugmaa ang inyong pagkahimo nga lalaki ug babay ni approve na tag same-sex marriage. Ug uban pa. Nakapabugat na ni nato karon kay masinupako naman ta ug hasta tong nagbinuotan ni apil sad og katagamtam sa gibuhat sa mga dili na motuog Ginoo ug di na mosunod og Ginoo. Apan ang kalahi lang mao kini. Ang kadtong loyal sa Ginoo bisag maigo pa ta niining maong kasakit makakita dayon tag meaning ug mugaan dayon atong kinabuhi. Mo nagingon si propeta Isaiah sa unang pagbasa, imo minggi kastigo apan kining among kastigo angay ni namo ug mao ni ang makapaluwas namo sa among kasalanan. Aw di malipay na punta nga kastigohon ta, di ba? Amo na kalipay na mo diha nga mataptan mo og COVID. Og buutan ka, malipay gyud ka. Kay ngano man, mayon ka Lord, kini nga akong COVID karon nga pag-antos, ihalad ko ni isip reparation of sins. Sa daghan ako mga kaigsuonan, apil na pud ko sa among pagsupak-supak sa imong kabubuton. Igsulti nimo ana, daghan kayong mga kasing-kasing ang tandogon sa Ginoo kay iya man tong gamiton ang imong mapaubsanong pag-ampo niya sa paghikap sa ubang kasing-kasing ug mauna nga ang kinabuhi sa mga santos samang San Vicente Ferrer, ang kinabuhi sa mga martyrs na himong sana seeds, mga libas sa atong pagtuo. Ngano man ang ilang pag-antos didto sa hilom, reparation of sins, nahimong tuburan sa pagbag-os kinabuhi sa daghang mga tao. Kini sa atong gibuhat dinhi, reparation of sins pud ni siya. Kanang inyong pagtap-tap diha, hasta ako mo tap-tap sa koron, reparation of sins and out of love and humility before our God who is looking at us all the time and who is staying with us all the time. Manindog na ta.